Duha ka lalaki ang napalgang patay sa managlahing sapa sa Iligan City ug sa Davao City. Ane report. Napalgang wala nay kinabuhi ang usa ka lalaki sa sapa sa Purok La Purisima, Barangay Tubod, Iligan City ni adtong Lunes. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, Sabado sa hapon dihang miadto ang biktima sa usa ka junk shop sa buong barangay. Lango matud pa kini sa ilimno makahubog. Taod-taod, naglakaw kini sa riprap duol sa lugar ug miambak matud pa kini sa sapa. Human sa duha ka adlaw, napalga na lang kini nga patay na sa kilid sa sapa. Sumala sa kapulisan, saysay sa live-in partner sa biktima, nakasinati og depresyon ang lalaki. Sumala sa anak sab sa biktima, wala kini nakita nga foul play sa hitabo. Giatima na sa kabanay ang patayng lawas sa lalaki. Sa Davao City, usa ka lalaki ang napalgan sab nga patay ug nadugta na sa Kalubihan Riverside, Sitio Kalubihan sa Barangay Catalunan Grande, Martes sa kadlawon. Sumala sa kapulisan, napalgan kini ibabaw sa mga dagkong bato sa sapa. Bloated na ang lawas niini ug nanimaho na nga nagpasabot nga miabot na sa kapin 24 oras sukad kini namatay. Padayon pang ginaila ang lalaki nga anaa sa 40 anyos ang pangidaron. Anaa sa 5'2 to 5'4 ang gitas-on, duna kini tato nga RM sa wala nga bukton. Nagsuot kini og stripe nga t-shirt ug maong short pants nga dunay catheter tube. Dugang sa kapulisan, wala sab sila'y nakita nga foul play sa hitabo. Anaa na kini sa punerarya ug giawhag sa kapulisan ang mga nawad-an og kabanay nga modangup kanila alang sa pag-ila sa lalaki. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.